Pagid mulakaw. Kay nag-atang sa tong sumpay. Unsa man yung kay sumpay kay ang ilaha mangugi sabutan nga ug unsay ang ipasinggit nga tingog sa hayop, mao pison ni Isyot. isyot. Oo. O niya karon kay natagag man ni siya pag ingon nga kamil, unsa man kanin nila paglusot. Panangalita maglangay. Ani ana, ato nang paminawon ang makalingaw nga sumpay sa dramang Putol. Oy, bay. Mga Bay, nato ko, ya. Kay dugay na gyud ko nang andun yang training bay nga. Unta ba? Iyan na ning dawato nang akong gihalag na gugma. Wa, may ganyan dawata bay. Wa pa gini kay sugta na ni Oy, ay. sultian ka bay dili kay ako lang. Dihay na misita niya bay nga puti og sakyanan, gwapo ra ba idaran lang. Wa gani sugta bay. O diha pay taga-ubos nga gataghatag og burger. Wa, ni offer pa nga ihatod siyang motor. Wa gani sugta bay. Usa jud kay gusto ni niya mo ni nga nakaditig magubay nga hili karon ni siyang pet. Oy, pet. Oh, kada bang hayop pa hayop. Aw, hayop nga pet. Mo na akong plano bay. Karong gabi muadto ta silang training. Kuyo ka. O niya bay, musukat-kat ka nga to sa top. Og unsa man kay i-request nga hayop, may imong tingugot. Ang maura na. Oh, Aw, tabangan ta kay migo ko ta. so nahog ni bay gatong ilaron. Oh, Karong gabi ha. Pangandam gyud bay. Karong gabi. Sige, sige. Ah, para nimo ko inana ta ka pinangga. Way problema oy. Salamat kay bay. Tinawag gyud kang amigo. Oh, sige sige. Mga tutor gabi. Alas 8 ha, unya gabi mamisita ta. Oh, larga. Okay, sige sige bay. O nila training na. Oh, karon, suri pa na mo gawas training kay alas 8 larba, humana nagpanihapon. Sa Canada dito sa top. Unya Unya na. pag hinay-hinay ha kay dangog ra ba kay sige kunuan. Ay, eksaba. Oh, sige sa kanang ato das babaw. Saka ko Ah, ha. paghinay ha, paghinay. Oh, Higna gani paghinay. sure. Tanawa, nabungkag na lang abuhan. Sige na kay sa nagbalik, sige balik kay dali. Ako ni bala niya. Kadot. Mo abot ang training. Training. Bi diha iko. Good evening. Nganong naman ka? Unsa naman ron oras? Please come in. Dali. Di ako training kay sama gyapon sa naandan ako training. Ani gihapon ko bisag timos ug timawa ug pobre ko kaliwat. Ani gyapon gihalan akong gugma nga nangin kanimo training. Unya iko, unsaon man ta na? Training. Ambot uy. Mao ra gyapon nimo. Ambot ra gyapon isulti nimo. Tulo ka buwan ako balik ni training. Kamay ba yun mo ko training. Ambot uy kay Training. Ganong gahi mo kay kapasok to training ha. Abi- kaganahan mangud ko kuan Sige na kuan. kanang Allowance pila man. o sige sumpayin na lang sa iPhone be. Ay, ayun na lang, bunog na kinang iPhone training. Ang importante training, kung ako'y imong mauyab, mag-marketing kang doha. Ganahan ko og hayop Hayo, pet. mo ba? Ay, salamat. Tinag nilang gingon. Ako'y bala dili ba? Hayop ko ka. Wait, klaro ng isyu tayo. Kinsa man to ni Isipa lang damgura tong tanan training. Sama na po na ko ba, kung di ko ni mo sungton, nahog na pong damgura ng tanan. Ay, kung lang ka. Kung sabi gusto ni mong hayop, sulti. Kay ganda akong hayop pro training, gitoyok na ko. 15 ka na, so na ako gitoyok, tibok kalibutan. di bakla na bakak imuhay Ay, ko. sus, nga nung mamakag ko. Wa pa kita makadayon, mamakag na ko. O niya, nagmaminyot ang duha. Sige, sulti. O sa mga hayop. Sige be, ganahan ko iro. Iro. Ero. Oy, kasimple lang iro. O sa mga klaseng iro. Ganahan ko Shih Tzu ha. Sweet so. Shih Tzu. Sweets. Lagi. Basta mauna. Sige. Ganda ako. Gikan pa rin Germany. Mau ba? Asa man? Ah. Hay man ba? Yun na pa. May lang makamaunis pa rin isyot. Tingog, iro. Iro, tingog. Iro part. Dugay ako tingog, iro. Asa man oy? Mabukay mga tali ron. Unsa man ni imo ko? Tinod lagi. Nasa gawas ay sa tanawa kay para ma-excite ka ba? Oh, tingog, iro. Aw. Oh, tanawa. Hala. Kahaitik. Anong iro ah? Kakuya good ni mo iro good. Oy. Whitey na, whitey. Whitey? Whitey mo.
Pasensya kay ka na. Mao ba? Oh, pasensya kay na akong sitso nga inana pa na iyang tunada kay gikan nag-German. Wa pa naka-adjust sa klima din eh. Oh, ga-adjust pa na siya. Mao ba? Oh, tanawa. Pinangga gyud ay ko nimo ito. Ay, sosoy, labo pa pinaga. Kung magbinyo ta, ligoon din kami sa gilantan. Sa mabay hayop imo. So diyon sa hayop imo ko sa tring. Human namang iro. Kani iring. Sige be. Ay, kini kong iring gikan ng South Korea. Korea? Oh, Nade iring Korea. na, oy, sa unang panahon, mao gini buhatong siumay. Tingog, iring. Iring bay. Ngano man ni iko? Ay. Unsa man ni? Ay, Unsa da- man gyud ni? Dam ko na lagi na. Wa lagi. Nalagay ginang iring sa gawas. Tingog, iring. Miao. Miao. Mao gyud. Na iring no. Yeah. Pasensya kay kasi yung tingog sa akong iring kay ga-adjust para sa vernacular na to din iba. Bisaya maguta. Mao ba? Tingog iring. Miao. Oh, gabiga ng iring okay na. Nanay iring. Sige. Kanang mangita iro. Oh, kanang lisod para mo to kang alapi ka. Unsa? Ay, Unsa man? kanang sigbin. Ay, Sige be. Sigbin. Pasikati ko iko be sigbin. Gana kag sigbin training. Sarog naka-prepare pa ni si Sigbin. Sigbin. Makuha siguro ning isyot. Sigbin. Si tingog na Sigbin. Sigbin bay. Tingog na Sigbin ay. Nganong iro man iko? Yun na pa. Nganong iro man eh? Oy, yun na pa. Unsa may pasamutan ni iko? Mulusot ko. Quality training. Ang Sigbin paglabang gipaghot sa iro. Oh, gipaghot to sa iro ang Sigbin nilabang man ang Sigbin. Nganong? Nilabang ang Sigbin mo to gipaghot sa iro. Oh, nagtuo ka nga akong iro. Kuyawa ko di si mong iro no? Oy, naman ay third eye. Nanay third eye akong iro. Sige. Ikutasan. Gigo ko ng Sigbin. Ay, wala ko. Ang iro ang gako. Kahigal ba ng iro ay? Bayim sa itong Sigbinang nilabang. Sige na, usa pa may lain eh. Nagkagay kong mananap ka lang, lisod yung kaya mananap. Training. Ang iro gikag Germany. Ang iring gikag Korea. Korea. Ang sigbin South Africa. North Africa. Sa una, sa auto, gipabalhin man. Africa. Sige, unsa pa? Kanang lisod. Kani, Ah. anitas layo-layo. Ato na layo. Camel. Usingan. Camel. Kamil. Di ni mo kaya no. Nisiga mo na yung mata, naghangad-hangad naman ka. Giyaha kamil ka ba? Oo. Ay, kabalang ka. Naagyapon. Di na ni mo kaya, oy, asa man. Kamil! Oy! Kamil! Oy! Ay! Oy! Hala! Hala na, unsa man ni iko? Kinsa man ni siya? Nganong nagagak man ni diri? Unsa man ni? Abay. Kinsa ka, oy? Oy! Kikin sa mga bay. Kamil ang mga ibagita bay. Kamil bay. Nilayabag nagikang ko Arabo. Ha? Patay na Kamil ako lang ni ani. Kikin sa kabay. Arabo Unsa? Arabo manggugud. Unya? Patay naman Kamil ako na lang ni ani. Mahal plate Kamil oy. Ako lang ni ani Arabo. Oy, klaro. Kamil ka bay. Dili Kamil Arabo man ko patay na Kamil wala na Kamil na urot na. Mao ba? Na Arabo na lang. Kuyawa gud. Di ka mo to ala lohod. Oy, klaro. Arabo dito natagag na kayo. Namatay na ko ng Kamil. Holy ay. Sige. Wag yapon, pildi yapon tanan, Naay pildi. mga sumpay nga dool pero wag yun nakuha. Namatay man ang Kamil. Maong ang Arabo na lang ni Adto. Para di sila mabuking, nagpa-arabo-rabo na lang si Isyot. Mabasted mag isa training. Kay mabasted magyud og mahibawan. Mato nga siko, wa sa siya magpalatag, kagilas na siya. Bay, kikikin sa gani ka bay. Kinsa man ni? Arabo manggugud. Kamil ba mong ipagita bay? Patay naman ang Kamil. Arabo lang ni ani. Ikaw pala ka training kay na may Kamil. Bay, mo 5-6 lang may bay. Ala tungtong training lang dire. Sakay na lang ko training. Sakay training. Sakay training. Di ko ano oy. Kamil mo gaya pagbawa ako ilok dali. Oy, nindot nagmoy, mabala ni mo training. Abi ba na ako
ikay nanguyab na ko iko. Adi, asya na lang kay mo data-data magkahan. Wala tayo kong oras. Bawal na yan. Thank you, thank you. Great ka may. O niya, ugma. Oh, sige, greetings na Oh, ta. great ka may. Yeah. Oy, great ko sa mga Katamura pamilya nga sa esquina mayahay. Oo. Ug ang payag ni Isla may mitse magsige what di great game issue. Oh. May buntag niya tanan. Si Mitch, si Jennifer, Oh, si si Lynette, Tita. Si Tita og si si Tita, sino yung Islaw, Islaw. o ni Bibi RJ. Si RJ. Paingon na sana sa laro, inignaog na to nga, wala say klaro ang sumpay. Oo. Magbagulbo lang po sa Jennifer niya, mura na mutawag. Sige. Posoy dol. Oo. Pusoy. Pusoy lawa dyan, wala na kakuha. O niya, ugma. Again ha, huwag kalimot, doon na tayo power service interruption ugma ha, alas 7 sa buntag. So, kamo na lang bahala diya sa inyong pagpangandam ugmang adlaw ha. Tubig mga kawaw, tubig ug ang inyong mga cellphone charge daan karon. Oo. Oo. Sige. Musunod na, BBCJ para sa tuwang programang Wow on Request hangtod alas 11. Oo. Diri gapon sa itong Christmas countdown, doon natin 20 kaadlaw na lang. Pasko na. It's Christmas time in the city. What do you say? It's Christmas time in the city. And all over the world. All Yeah, over the yeah. world. Tonight. Sige. Musunod na. BBCJ kinilang ang programang Magalingaw Rated SPJ. Bye! Bye-bye! 97.5 Wow FM. Wow!